Kapitanso! Sagot! Uy! Di ba tigsaman? Good, tuyo nyo ba? Man, Nanginahan lang kung trabahante ba? Mo, trabaho ka? basta may trabaho na yan na day. Basta lagi kung maisan lagi kay abunuhan ako sunod adlaw. Pila po'y, adlaw na. Di ba tig? Oh, minimum good. 250 ra good. Ayaw, di ma. Mo, kanatog. Wala kung makaya ra pod. Oh. May nang abunuhan ako sunod adlaw na kung mais. Sige, sige. Pila kinahanglan ni mong tao. Duha ta may lag nakay makita ito isa. No? Isa. Kanang- Ay, na isa. ang trabaho ay pod kanang naagi ba? Ay, kuyaw to. Basta, ako'y salig mo. Kuyaw to. Yeah. Inar ko dre, pangitasa dito, di ra ko paabot. Ah, sige, sige. Oh. Sure ka nang trabaho ya? Oh, sige. Yan ako. Oh! Uy, baka nyo! Paul! Uy, ano lagi ko lagi mo? Forma lagi. Oh. Ito. Suruyan. Kuan ba? Ay, nangita trabaho ba? Duha ang gipangita lagi ato. Kasi, ginahan ka mo trabaho. Kung sa mga trabaho na? Nindot ang natrabaho na. Di na basta-basta kay bugnaw na dito. Hindi totoo yan. Aircon? Sa aircon ka ng trabaho? Mga ingon niya, kung nabugnaw daw. Kung sa mga kong alat? Kanang magkontra o kanang mga... Anong sa... Computer? Computer ba? Computer ba? Kasi computer, ano? Pas na nung. Kaya kisa may amo na. Boy, kuan, matik. Saan, no? Kung saan na ka? Manangis ako sa kong asawa kay basin di mo sugot ba kay opisina ba na? Wala, minimum ang kuha na sundo. Pila? Kami sundo na, minimum. Ano silo na? Kay minimum mag. 250. Ayaw, di ma. Kumpanya ba? Ano minimum man 250? Na. 493 naman ang minimum ron. Kung mama ingon niya, good, minimum daw. 250. Ah sige sige kay ka Sa mga rumah, kwarta ta ba? balitag bugas ani. Sige. Be. Ang dami kong balon be. Kay mga adto ko sa ilan ni boss. Busmatic lang ngita man kuno dito. Mo trabaho ay. Ako kay ba opisina man kuno dito trabahoan no dito. Tarong trabaho ha? Lamira ba naman sudan isda? Paksi yung isda. Sana all. Pagtarong dito, aram makakwarta ta. Is ang mo trabaho di magtarong. Uy, guba mo na yung sipid eh. Ana. Uy, Yung mo ni. Sige sige. Pag amping mo di ah. Eh. Nyama to sa ko. Sige. Ha? Boss! Tara, boss! Gini, kung dala. Saman, boss? May... Trabaho ay uban. Trabaho yun, tanaw kita ka na nakasapatos. Ayaw, di ma. Pero bulag basketball ba? Kuyo man yang porman, padato man. Nga mo magtug siguro ni muli. Pero nga ba kay sayang kung adlaw ba? Yan na, 250 mo po yung sundo. Padato na sweldo na, kumpanya na. Sige, Kumpanya ba? Ako yung bahala na, eh, yung yapula na. Pero nga hati aron di masayang atong ito na bang landong ra ba kay na kung patrabaho sa iyo da ya. Di sa buta da nga, tumutarong trabaho. Oh, sige, sige. Asa may trabaho na yun na morang. Ang trabaho niya ron. Hagbas mo da siya kung maisan ar na nga maisan na tarong hagbas mabali na. Arar? Ar na to yelo ba yelo. Lara dia. Pero nga ha, Hindi na computer, boss. Ayaw, di ma. bitan computer kay wala mga grado. Mo hire tag kanang dili magraduhan kay kubo hagbas sa trabaho dia. Ay sundang re. Guwa ba di ada, boss? Ay sundang re. Mo trabaho mo dayon og mo hago mo sa Baho na, eh. Minimum ka na. hindi mo ni. Sweldo ni automatic ini mahuman mo trabaho. Hindi totoo yan. Sa isa mo na ha. Sige, sige, boss. Gaya ba silang mga sabot nila? Trabaho mo kay tuyo diha. Papa Jo! Gaya ba niyo nga? Hindi na kung kuhan ba yung trabaho ba? Sa may trabaho de? Ha? Sa may trabaho de? Pero, ayaw, di ma. Daming ka dito sa libot. Sa mga, ayun, computer. Bugnaw. Bugnaw nga to ang trabahoan na opisina. Bugnaw, ilalom sa karkata. Oh, bug na kayo. Oh, Yung mga oras sweldo ng 250. mga trabaho ka. Kabalo may kag isda diya. Kamu trabaho lang yung ko kay sa uman eh. Mapusla po yung sapatos ba?
No. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Pero, Sputing ko kaya binako o ka ng computer ato ang atuan di ay. Tirahan mo naman ng diskarte ni. Kapiti mga adlaw. Tirahan mo ng diskarte ni. Oni, bus. Ya, sabdan na to. Sino nando pati ni inita di ay. Ya, dia kasal landong gamay, oh. Kaya landong gamay. Wala yagi ba? Ganit. Nawa ko din mais na masang gamay ra. Agbas yun. Asa mga amo? Wa man nagkuan. Wa man ano? Ano ba? Tangoy. Ha? Baik ta. Oh, ba minuto? Pilar kepitir sildo. Ato ganing tinugon nga kepitir man. Ay, maghininer ako dre. Magkuan ka? Pawis ako ba? Sige, magkuan ka, hininer ko dre. Kepitir man. Awang isa. Serius kay trabaho to kepitir ang adlaw. Wa pa siya mo ingon nga computer ang trabaho andi ko mo trabaho ani. Iginita. Dapaw anang mais. Naamong lang ko sa iyang computer niya karon siya may naninood diha trabaho. Sip kung kaya lagi kamo. Ako asa. Kan ko gini kung hapon yon. Tiam yung agira ani. Sabihin ko na ito akong kabante dito. Duda yun talaga siya ba? Ito, pantalon. Plito yun. Ito yung pantalon uranay. Dato ang pantalon. Paglakaw yun. Palitan na kami diri. Ano ka nasisira, ulo? Awa lagi yun. Ano palagi? Ayaw, di ma. Ang ilipat na ba? Panawar ko na pangumana ko. Wala kong doktor, tinuwilas. Ipin ka sa liga nito, ana. Hindi na ko susuotar mo nga. Tuon sa mawalay amo ba? Pulba yan ito, ana. Gago! Unya lang ka. Bujo! Ay na! Gamay kagi ni mo ba? Sakpan na ron. Ay gamay. Kadako na agi na ko ingo pagkagamay. Hindi totoo yan. Wala. 250 eh mo. Nako agi. At tayo na yun. Ito na, magtuhan dyan daan ba? Ito na yung puro mga hagwa ni. Ayaw, di ba? Kita ka nga, singot na kayo ko. Kawa yan ba? Ayan eh. Luto sa mo, Boy Tansaw. Kapadyaw. Luto sa mo mga salto. Di na salto rin na. Ano mo? Ayan, kita mo na ito, busing. Busing? Ay, busing. Patay ka. Awang yung agi mo na. Ano ingo man siya? Salto. Saltre mo to. Ora magka piring. Hiring, ikaw na hiringan. Ako wala. Trabahong bayo. Ari di pa diud tuan buang gwapo kay tagsud lagi pada tu asawa. Ano to ka wala anak baon ka wala? Gila lagi. Mabujo? Nya mo. Ay nalaguli. Diri ta dong. Salusaluhan na nato ni. Balon, ibalunan lagi mong usawa na eh. Stilan basta kay ako mo trabaho ko, perminti na naibalon ako. Asawa piastar. Hog na oh. Ano? Daw. Oh, le. Di palangga kayo ng asawa ba? Ay. Nga, mong agi ni mo dito. Kapulang kayo ka. Bahina na lato na. Mga lapong buti. Boss, ano ba? Nito. Sige, salamat kayo. Pagkaon mo mayo diya kay aron di mo kapuyo sa trabaho. Grabe naungan ng mga tawanan. Pero gabag nga naman, pero mga agukog naon. Ayaw, di ma. Oo, sila sa kuha ba? Iya lang mo. Ayaw ko yung tilara do. Karaan kong lumad aning salto-salto.
A few moments later. Boy Tanso, boy Papajo, ayun na mo, kaya masyuldo ko. Dito na, wala kong gi. Kini ka, boy tisoy ni, kaya murag, arang matuglihok. Kini, di mo yun na ako ni Pagawas mo. Ihatag ko ni ka itong hingandag Papajo. Kumanda sa tikasan. Ang imong fildo, parang mo ka mo trabaho. Okay, kung gagi eh. 100 dollars na ha? Ha? Ayun ay ipipait ng duway na. Itong bugas, mahal yung bugas ron. Di ba? Minimum man daw, boss. Yun yun, nakawapasin sila kung 1,000. Tulas balay. Sige, sige. Muha. Papa Joe. Boss, Balas na kung to 49. Hindi na siya kung ihatag. Saan ning? Kay, Sabi mo ah. kay murag ka ng trabaho, lahi ra. Saan? Lahi ra mo trabaho yun. Pag kuha mo trabaho, pang susunod. Iya. 100 yang nakuha mo. Sila kay, may ko siya mabalik. Kaya, sila ka ko sa kalibo. Di mo kindiri ka. Palit din. Pero palita sila, ay dapat eh. 248 na lang. Saan naman yung sweldo ni tauhan na ni? Pero magmaka plus ato ah. Di man ni kabawi sa isda nga gibawon sa akong asawa busing. Ugma, ay nagbalik ugma trabaho ha. Kay, yagiran ako imong kulang diha ugma. Muagi mo ko diha. Kasi pagtubag-tubag sa kuha kay, piti saltuhan ni mo. Pagkahoy, kapit ko lang, kadaka naglubi na, sige paniid si mo ba? Sa may nakasaltor kita man mo akong agi dia nga kadako to kong agi. Niid ko diha. Purma ni mo, purma oh. Siyempre kay uso ba yung panakon? Mabakan ta. Murag kong doktor yan. Di ka salikan. Nabi, pagsudan pa si Pacquiao, pagsudan. Grabe po ni. Di mo ka stricto po mo. Dag trabahante ay. Basta ugma, ihatag na ko ang kulang. Klaro ato kong agi nako dito. Magsilbi imong trabaho, sige patisoy. Pila ra may imong inadlaw gihata sa kuha. Hagbas unta. Ha, 250 ra man pod. Napay nagbaset. Si paniid sa what? Basta ugma. Professional man kay computer college mga ato ang na. Kuman. College din, pwede college na. Halos graduate rin lang. Ayaw na ba? Klaro Eh, tarungan ugma, ikaw na ugma ha? Hapit yo siguro ans. Hapit ako na ugma. Dua kay di kabawi na sa. Buwag ito Isda nga gibaw na ko ba? Ay trabaho ani football naman hinuon ko. Gugba akong ugmaon na nagbabalaan kong asawa ba. Ayun tamo pa. Arti-arti. Artista man itong gradas ani. Uy kapoy ko karon dito. Kaya ron inig. Pagkaugma ma. Tagaan niya pong kapong baon na ni. Mandi oh. Gihatag pildo. ay kaya ni sweldo. Aw. I-advance na daw na. Kay Ay, sweldo. balik pa mo ko ugma. Naman statement ko unong ka. Adlaw daw. Hindi totoo yan. Di man sweldo. Kabante. Mao kanina. Uy, dawat di mo palit kasi ng biksin. Di agwanta sa ko na. Di ba dugangin lang ng utso kay kung sigarilyo. Dugangin lang ng utso. Ang tapal dito. Di ko. Tapada pa ng kuwanan. Ah, palayo lang sa okay mo. Saya nga ani baon. Kung kabaon sa mo do. Shit. 2,000 years later. Sige na mag-aniri. Nga. Ano ba kayo trabaho? Mo ang naog. Ako pas mangil kong asawa nga wa ko maputbol. Kabulan na ron ba? Sige ka balik din ba? Stilan. Lami pa yung ani mo. Tuminti rin lang yung sudan ay. Ayun mo. Pero ko mo hindi ka dito ko sa balay. Kabog tubig ito glaba. Maro ayun mo mga bahan na no. Tapos lang ikaw nga. Ini Madrid di gamit. Magkagay, hindi man imuhang. Na kay Adlawon mo diha. lusog ka sa banang ulan. Mo yung dada niyo. Ang dugod rin.
Yo. Yo. Ay, Boy Ah, Matik. Papa Joe. Trabaho man to. Pagka dito ang to sa imong Ay, trabaho nga. trabaho man sa imo ha. Ay, trabaho nga. Naputbol lang mo ito lang ako kay. Di lagi magtrabaho lagi. Sila lingkod-lingkod dito sa area. Naunsa nga kada adlaw to gikan diri trabaho sige kog luto og Ah, grabe. baon niya. Namurit di siya di nga. Dito pa trabaho nga Nga po unsa siya man di ay. gihatag niya sa kuwag hapon dos ra man to. Nagkuha ko rin. Kaya katong kulang nga na ko nga si gatos. Daw. Kaya katoy mong bana di mo silbi. Sila patisoy. Ayaw, di ma. Napay tinabahuan nga sa. Nya na dito ron. Oo ka malo. Kaya wag buka lag lagi. Puro na ko niya hapon sa area. Lagi nahurot na rabang bugas biglong ag baon uday trabaho di ay. Dito bata nang nangila dito di ay. Karon. Sige, magtusok ko. Sige Boy Matik, salamat. Be! Hindi kay na anak ka. Aping kuya, dito po. I-plaster tong tudan nga para ugma. Kay sa Euro ba may mga alas 6 may mo sugod ugma. Ah, sayo na pud mo? Pero hindi man kasayo. Ay, hindi ka rin. Nya. Anong 2 pesos naman tayo mong sweldo gapon? Tingog gani ang unong ka adlaw no. Ang Tingog. tingog nga dire man si Boy Matik na ingon man siya wa kay klaro mo trabaho. Nya unsa man akong grabe. Nya unsa man akong Tama na, matarong lingkong trabaho lagi. Tama na. sayang kay Yun guys, salamat. Guys, salamat sa naghatag og star sa mga guys. Si Ma'am Amy, Ma'am Liesel o si Mr. Louie. Salamat mga loads. Good luck. So, I'm kalimot guys sa pag-subscribe, no? So, Papa Joe. Akong gi-shout out ang makilala Boss Vlog. Boss, Boss, salamat sa Salamat, pag-subscribe, salamat. boss. Kung sa pag-support. Oh, shout out po na kang Eric Paul Dumbase. Bro, shout out sa imo ha. O kang James Sagarino. Shout out. Abangi ang next video mga guys. Manangko mig tuba. Manuba ni. shout out din ako diya sa Cebu si Wina Pitogo ug si Nisa Pitogo. Shout out Diya sa imo, sa Cebu. ma'am. Okay guys, abangan next video guys. Ingat, ingat.